So hello everyone, I'm Codano Janry Balasabas and I am here at Candabong, Manuyod, Negros Oriental to interview some of the locals. So pwede mo na akong mabalaan kung unsay imong ngalan, sir? Pwede mang Akong ngalan si Edmar Codano. So salamat kayo sa time nga imong gihatag kanako karong hapuna. So ang akong pangutana hining ug tagaan kag chance nga makigistorya or makaatubang ang usa sa mga magbabalaod pareha ng mga senador ug mga presidente. Unsa may imong ganahang isulti nila na ba kay balaod nga ganahan nga implement? Nga ko ang suggestion na nila nga kuan kining ang ato ang kasagaran gud sa ato kanang kasagaran sa ato ang mga tawo mga abroad tungod nga dili kayo balanse ang panginahanglan sa tawo kay ang sweldo medyo maba yang panginahang nga palaliton taas mo nang ako suggest nga kung mahimo balanse ang kuan nga ang sweldo sa tawo patas sa panginahanglan sa palaliton mo ng panitag sweldo 20 kinahanglan maigo-igo po silang panginahanglan kay kasagaran gud sa ato short man mo nang kasagaran nga ang ato ang mga tawo mga abroad na lang mga adtos laing nasod magtrabaho mo na ko kasi so mas ganahan ka nga ang presyo is pamab-an din ang sweldo is kanang igo-igo ra pod nga kanang mabalanse ra o parang ingon ana nga urag balanse ra ba panginahanglan sa tawo. Pero mas maayo po na yung nana sa kay para ang mga tao dili pod magkalisod niya, dili pod malayos ilang pamilya. Sakto ba, sir? Parag ana sakto ra pod. So, salamat kay sa time nga imong gihatag nako karong adlaw. So, una sa tanan niyo daghang salamat sa oras nga imong gihatag karong hapuna. So, pwede bang ipaila-ila nimo imong ngalan? Ay, ako si Emiliano Cadalso Cadavid. 73 years old. So ang ako ang pangutana nimo yo kung tagaan kag chance nga makigistorya sa mga anang magbabalaod or mga senador o presidente, unsa may imuhang gusto nga isulti nila na ba kay balaod nga gustong ipa-implement? Ay, dili ang ako lang nga mahimo pakusgan ang agrikultura sa mga mag-uuma kay maumay tinubdan sa pangabuhi ang mga mag-uuma. Magyud sakto ginayo nya usa pa pod ug maayo ra gyud tagad ning ato ang agrikultura ang mga tao is dili gyud magkalisod sakto ba. Kailang ko maguna mga tanom, hayupan, pispan kan mga pangisda. So ug masuportahan na sa atong gobyerno. So posible dili kayo lisod ang atong Pilipinas. Usa makatabang pud na siya para dili na pud ta kinahanglan nga mo import pa parehaan nang sa bugas. So kulang matag bugas sa Pilipinas so kinahanglan tang mo import sa laing nasod. Unya og matagaan nag priority sa kanang gobyerno kanang agriculture. So posible nga makuha-kuhaan ang atong pagpangutang sa laing nasod. Sakto ba yo? So kay kita gyud maoy mahitabo nga dili na ta supplyan sa ubang nasod. Mahimo ngani nga kita na mag-supply kung makusog ang atong panginabuhi sa agriculture. Labi na sa mga mag-uumag yun nga labing lisod nga katabangan sila nga makapuyo sila nga ruhay sa kabukiran. Sama ining ato ang dapit nga bukid. So kinahanglan ang mga mag-uumag nga masuportaan jud. So salamat kay time yo nga imong gihatag.